Yeah, okay. Ma'am, may buntag diha, ma'am, rakdat. May buntag. Yeah. Karon, di sa ta magklase ha, mag-PE lang sa ta. Opi, ma'am, mo day mo Ah. may pahubo ni ma'am. Gip Oo, dahil nga. Pati man tugnawa, ma'am. Ganun imo ba may ginubuan? tugnaw paday mo nga naman sa inyong tapad ang naglukdo og adlaw. Nagkaon. Iubo na ni dali ikaw. Gay karon, kuanin ninyo. Tagsa mo na. Sorry. Tagsa mo na ha. Ang saan saan may ma'am? Ikaw ni. Mo na mong Nakita na diploma, lang. ma'am? Isuluban na ni sundan niyo sa limo ko ya. Sa limo ko ya. Oh. Ano man tutuntun so? Dayon, ma'am. Sao naman ni ma'am? Dayon, igahuman ninyo. Ugom mag tubig. Ha? Tubig. Ay dili, ang malain na lang. May maugom mag tubig. Ah. Kung iyagay mabugwak ini kalaptik, kay laptikan man ninyo ang kuan, ang malahi. Hayang ni. Oh, kulob hayang mo ha. Sige, ma'am. Lumpia makulob hayang. Oh, sige, ma'am. Ang malahi, mo labtikan. Then paim na ninyo tubig. Sige, sige, ma'am. Believe ko ano ito, ma'am. Kung dili kay sa mo agay sa kuan, kinaunhan labtik, na may 1K na may sa kalibo. Dapat gi-premium. Ang among kabiliban nimo, ma'am. Kay imong gibuhat ning among leksyon karon, imo ming gibalik og mga bata bisig guwang na kay mignaw. Bitaw giuban na galing na Okay, uban. ra po na ma'am. Kaya bata-bata masago ka, pa mo ko makumpleto. Ma'am, wala kay sila hospital rin mo, ma'am. Kay ang welcome rin mo nga. May buntag diya, ma'am. Taguro ra. Okay, mo ra mo sa Brad. Kasino Natural na. Ikaw, estudyante man ta nya nga naman nga. Di man kamo kuan ni ma'am taguro. Wa, siruhan na sila ili ka mo sa tubig. Na diya. Taguro ra may bright ko no. Good morning, ma'am. Rakdat. Barakdat. Good morning, Ernesto. No, nituon. Kay ni Soon, man. Unsa may una nimo? Good morning. Ma'am, barakdat. Nya ako ha, unsay kong giuna? Barakdat, good morning. Mao gyapon. Gay, dali na. Lumpia makulob mahayang. Yeah. Okay. Lumpia makulob mahayang. Kasi lahi. Ah, Oh, tabla. balik. Tabla. Lumpia makulob mahayang. Ayaw mo pa. Okay. Pag ugumog tubig. Ako yung una. Ako yung una. Pupunta na sa diha. Pagahi. Nagro ha. Aga. Ikaw na sa doon. Nabugwak ikaw na sa Dibugwak man. Ma'am, wala kay shampoo diya, ma'am. Shampoo. Panyampo na lang dahan. Dibugwak. No, nagkapasar na ma'am. Unsaon naman eh. Usman eh. Usman kay Wala, Lipaw wala, siya. Ayaw, ako na kay Mao na ko. Ako, mama, ako na si... Kami duha mo. Ay, Lantes sa dito. Palo. Dito. Ako na siya. Ano ko din tao ni? Gihantod mo undang na lang siya. Sige, sige. Yan sakit eh. Ay. Sakit ay. Namuha. Haman. Namuha. Nay mo ni kubos na sala. Yan, ma'am. Okay, balik. Lumpia. Ay mo pa iwit ha, tikasan kay mo da. Lumpia makulob mahayang. Oh, asa man na Ernesto? Tabla. Oh. Lumpia makulob mahayang. Tabla. Lumpia makulob mahayang. Nabalik. Wala mo ko sa busa mo. Hindi ka pagsugod. Okay, balik. Hindi ka di. Tukura tayo. Why safeguard na, ma'am?
May nakadaog ah. Ayaw iliso mo. Iliso man yung... What? Ikasay? Iliso man mo. Ako din na ba? Sige, balik! Yeah. Sige. Lumpia, makulob, mahayang. Balik ka naman. Ibalik mo sa siya. Bakit siya sa busab? Uguma na yung tubig para mahumanda yun. Naghana ang ugom. Parang dali na kayo ka. Ma'am, palmulim na iko. Ma'am, mura ko na. Usa naman ni kuana mamoy nga. Binuwa naman si Ako. Ako na kayo. Sige mo siya ka pala. Puro ka ba? Siya po ka. Palitinig shampoo mami. Nagkaon niya ah. Ge. Ge. Purma ninyo. Ano inyo ibus maayo kay Okay. para makakita ang kuan. Sige. Viewers, ge, lumpia, makulob, mahayang. Nagsabot din sila. Lahi sa di mo ha, ni mo koy. Sabot ko. Mora mo siya permente, ma'am. Ganahan mo siya na. Ganahan mo siya ng kulungan. Ako na. Ge, ge. Ge, lumpia, makulob, mahayang. Dali, balik. Dali. Lumpia, makulob, mahayang. Lumpia, makulob, mahayang. Lumpia, makulob, mahayang. Wala. Hoy, pariyada, pariyada. Ito. Ano yung padi niya po? Lumpia, makulob, mahayang. Gi, para makabawas ka, alim mo ko eh. Biraha mayo. Gi, biraha mayo. Gi, patirin yun. Tinili mo yung tubig. Pam, tinili yung tubig. Laway na niya. Ayos. Ge! Uy, pati sa kita. Ge. Sige. Lumpia, makulob, mahayang. Lumpia, makulob, mahayang. Ako say, kuno ay ako, uy, wapo ko kalaptik. Ah, wala pa siya kalaptik. Sige. Lumpia, makulob. Ayan. Ay, hinay raman. Manaoy. Oh. Hindi tagal ko supap. Hindi na pwede mo. Ako ang matalang ikon mo. Pag ano mo. Eh,